ganahan mo ako ni mga pagsulay nga akong nahinagbo. Kani akong bugo kayo nga amo nga si Mystica. Nangaway na ako, kaya nga pas mo kuno ang nagrali-rali. Wala kuno na ako pagkana. Salamat ay na ako nang galung ako niya. Wala sila nangaon o sa sila nagrali-rali. Rally? Oo, Day. Rali-rali. Kay tungod, nakasabot ka kay gutom sila? Wala siya kasabot, Day. Wala siya kasabot nga nung nagutom sila. Ilang sala, kay wala sila nangaon o sa sila nagrali-rali. Kay nga no, kabalo kang sitwasyon sa gobyerno karon? Wala po siya kasabot sa sitwasyon sa gobyerno karon. Murag si Mystica, napas mo po siya. Napas mo po tingali si Mystica. Wala siya kasabot. Wala ka kabalo! Tinood yun, Day. Wala yun siyang kalibutan, Day. Puro pinasagad ni ka, Mystica. Basi ang iyang kabuhi ni Saka na sa iyang utok. Magunang puro na pinasagad. Ang iyang giunahuna katurang 30 kabuok garali-rali. Gialahig pa ko niya. Iya ba kong gikasabaan? Gasyagit-syagit pagod siya ng murad yung buang si Mystica na kordapya. Tabang. Kabalo ka! Mingon na kang dahil gutom sila! Maog yun, Day. Maurog yun na yung gika-estresan, Day. Isige ko niya balik-balik dahil gutom. Gutom. May pinakurog-kurog pa siya dahil gutom. Mga bugo mo na yung mga sakop na yun. Ganali-rali wala na ngaon. Ganun nga may akong dagan kayo. Nagapakisudan akong yanda pero wala na ngaon. Muna dyan ka-estresan na iya kong gikasabaan. Nagagpas mo, nagagutom ng garali-rali. Para na mo kay stresan! Tanang tao gigutom! Tinuod yun, Daday. Tanang tao gigutom. Dagan kay gigutom karon. Hasta gani ko, wala ko niya pagkana. Gikalimtan ako niya, Day. Wala ko niya pagkana. Wala pa ko tagaing sweldo. Wala pa ko pagkana. Buwang ni Mystica, buwang, Day. Galahin ko. Rali-rali na kayo. Pero wala may nareklamo! Tinuod yun, Day. Wala magaling ko mereklamo. Gauna-una siya itong garali-rali. Ako duha na kasi manang wala ko ikaon. Wala ko magaling ko nireklamo. Ikaw, good Mystica. Buwang ka. Wala magay ko nireklamo. Gutom na kay ko. Tulog na ko kasi manang wala ikaon-kaon. Wala kami dahil gutom sila! Maura na mong problema! Oo, Day Cordaps. Maurag yun na iyang problema. Ay, ang problema. Dahil gutom sila. Wala siya gahuna-huna. Pulot na namig tubig. Pulot na namig kuryente. Wala na may konsumo sunod bulan. Muna si problema dahil gutom sila. Nabuang na. Kakita ka sa YouTube, nagatagog 8,000 pero 1 week lang sila ha! Mukha na gutom sila! Maugod na Day Cordaps. Usa sa na siya ikagulaan. Usa siya ikalagutan. Kaya wala siya tagaing form para matagaan og 8,000. Kaya ang taglista, gilabyan ra iyang balay kay dakuman. Munang gayaw-yaw siya. Nga di po siya kanawan sa 8,000. Kay gilabyan ra iyang balay. Unya karon ako iyang pahimungtan dahil gutom sila. Pag-huna-huna ang sa gibuha sa gobyerno din! Wala gyud, Day. Wala siya gahuna-huna sa gobyerno, Day. Wala siya gahuna-huna. Wala siya pakialam. Wala siya concern sa gobyerno. Ang iyang gihuna-huna katong garali nga 30 kabuok nga panggutom og nangapas mo. Nabuang na gyud akong amo nga si Mystica. Wala gyud hinungdan pagkababae, Day. Lain ang dalaga siya ang utok, Day. Mura man siya na-addict na, Day. Uy. Wala gyud gahuna-huna sa gobyerno. Makalagot, makaguol kayo. Mulayas na gyud ko. Unsake mo sa gobyerno, Mystica! Maunay, huna-huna! Maog yun na, Day
Kurdas, mao na, day. Kurdas, ala, sige, day. Kasapi na, day. Kasapi na akong amo, day. Awayag yun, day. Tunla, day. Tunla sa iyong dako kay mama, day. Tunla. Wah.